So sa ka. Mutog inom og pills. Ay, Nasuko ka. wa man, pero naibaw mo kong kagod nga parehas tang tuha nga dili pa andam. Alex, Sige lang. Paibawon na nato sila si mama na ko. Bayan ini. Human sila si mama na sad nimo. Unsa may problema, ana? Naa naman mo sustong edad. At least ikaw, Alex, karon nga naa naman kay umaabot nga anak. Siguradong doon na padul nga ng imong kinabuhi. Ma. O ikaw, Cynthia, pohon kung manganak ka na, mas maayo nga anhilang una musbahay mo tipon, hangtod nga makalain mo og inyo. Nahibaw kong dili sad mo pwede sa inyo kay daghan man mong magsuon, di ba? tita. Alex, sabutan na to ang pagpangatubang unya sa ginikanan ni Cynthia, ha? Aron nga makasal mo una manganak ni Cynthia. Dali aras panahon dong, no? Wa lang hibaw Mo-graduate na nga atong kamanghurang anak nga si Meryl isip usa ka architect. Mao gyud ay. Anduha na to ka anak nga si Brian o Jasper. Tuwa na, naminyo na. Pero polos mga professionals. Si Brian usa ka doktora. Samtang si Jasper usa ka engineer. Ay, maka-proud lang. Kaya nakita ra gyud ang resulta sa atong pagpaningkamot. Ilabi na gyud nimo. Salamat dong sa tanang mga sakripisyo nga imong gihimo para sa atong pamilya. Ma, pa. Maadto na ko. Tingalig malate pa ko. Sige nak, amping sa pag-drive ha. Bye, pa. Bye, ma. Amping Meryl, ha? Yes, pa. Love you guys. Pohon kung naminyo na unya nga si Meryl. Kita na lang duha unya ang mahibilin din isbay. Anak yun. Congratulations, Meryl. Thank you, pa. Congratulations, nak. Thank you, ma. Dali na. Ato na ta sa bahay kaya nagpaabot ato sila sa Kuya Brian ni mo Kuya Jasper. Naa sila, ma? Ay, oh, good. Pwede ba guday nagawa sila sa imo pinaka-espesyal nga adlaw? Pinangga kaayo ka atong mga kuya di mo. Yay! Excited ako makita sila sa kuya. Ingon man ang mga cutest na mga pag-umangkod. Tana, dali na. Murag kalusaban lang tong ni-graduate ka, nak. Karon, maminyo na ka. Ma, ayaw paghilak, good. Magbisita naman magyapon ko ninyo ni Papa din bisag. Wa na unya ko din pohon. Ay, wala lang na maanad sa mama ni mo nga kami na lang unya duha ang may bilin din isbay. Makagool ako na hunaon. Minanagko na mo. Nga naanagit mo inyong kaugalingong isig ka pamilya. Jason, ang pingi ba yung intaon ni Meryl, ha? Naginusarang papay, baya na namo. Ayaw ka bala ka, tita. Isaada ko ninyo. Kung giunsan niyo pagpangga o giampingan si Meryl, o siya kung buhaton nga niya.
Unya, ganus aman ang inyong planong magpakasal. Oh, naginuktok ka man gud diha. Wa lang. Mingaw na lang kit ang bay nga wa ng mga bata. Nabaguhan ko. Mula kong mabungog sa kamingaw. Naunsa ka ba ya? Wa kapag yun di ay makadawat nga kanang mga anak nato. Mamahawa gina nato kung maabot na sila sa hustong edad. Nibaw man ko anak ko. Naaram din na. Sige na, tuod maudto na ko. Ha? Domingo man ron. Naunsa ka ba ya? Nalimot kang daghan kog negosyo nga giatiman? Pero di ba nagsabot man ta nga maglaag ta kada Domingo aron sa naatay time? Sa sunod na lang, Cynthia. Busy gid kay ko ron. Ay, mao ba? Na sige. Sige, adto na ko. Recorded by Radio Mo TV. Maupay kami na lang ganing duha ni Alex din sa bahay. Tagdugay pagid kaayo siyang mauli. Ay, sa namang orasar ko na. Waha pa magit siya mauli. Oh, uy, ang sakyanan ron ni Alex. Liun ko sa bintana, di. Uy, nilabay raman. Bisag luyong bahin ra akong nakita sa sakyanan pero nakasiguro ko nga iya tong sakyanan. Kaya nakapamilyar na kustingog ini. Nganong nilapas man ka siya? Unsa? Atak ka na ka Tingalig na sayop ka lang. Ug dili to ako Nidiritso kog uli din sa ato ug pag-abot na ako, perti na nimong hinanok. Mao ba? Ay, tigalig na sayop lang ko. Nasayop gid ka. Ngano mo lahos man sad ko didto sa unahan, nga did-in naman sa subdivision. Mausad. Ay to tingalig dugay kong mauli ron ha. Birthday sa usa nako, usa sa atong mga tao. Saad ko nga manglibre kog inom nila. Ay, sige dong. Kumusta, ma? Ay, okay ra, nak. Mura mo kag mihugo sa akong tan-aw, ma? Okay ra gid ka? Okay ra lagi ko. Si Papa di ay asa man? Ay, naglaag, nak. Birthday man daw sa usa sa mga tao nato sa negosyo. Og nisaad siya nga iya daw librihan. Ma, wa pa gid mo magkasabot ni Papa? Nga ibaligya na lang ang uban ninyong negosyo? Total, napahuman naman min ninyong eskwela. Ay, nak, imposible ka nang mahitabo, oy. Kanang negosyo, ha? Maunay nagbuhi nato sukad masukad. O gipatuan yun nagdugog singot ni Papa ninyo. Nakasabot man ko, ana, ma. Pero ma, angay mong unta sa inyong edad karon. Mag-enjoy na lang mo. Total, nakita naman ang resulta sa tanan ninyong pagpaningkamot. Napahimutang naman mi nilang kuya. Ay, murag dili gina mahitabo, nak. Nga buhian ng Papa ninyo. Sige naman lang ni uy. Tagdugay na magyo mauli si Alex din hisabay. Naunsa man ni siya? Oh, si Alex. Ay, nilabay na sad. Ay malipat mangyud ko uy. Natingali ka parehas gud og tingog ning sakyanan ni Alex sa unahan da. Pero kung maadlawan, wa ba si ko'y makita nga putik na sakyanan nga mulabay gikan anang bahina?
sakinan nga puti din nilang. Yung Harman. Oh, aha. Sure ka, Dong? Kay kanang baya, puwa man ang kulor sa ilang sakinan. Yung usa gray. Kamuro man ay puti nga sakinan din eh. Ang uban sad kay mga motor man ang ila. O sakinan. Mao ba? Dili mahimo. Kinahanglang panin-an ko ni. Dili mahimong masayop ko. Kada tungang gabi, na ako'y makita ang sakyanan nga puti nga bulabay pa doong sa unahan. Pero matud sa ako nakastorya ganina. Wa ko no'y laing puti nga sakyanan din hingdapita kung dili kamera. Mauna ron na. Magpataod-taod lang ko. Aron dili makapantay si Alex. Kung siya magyud kani ni. Unta, sayop lang ko sa kong pagduda. Ang sakyanan gid ka na ni Alex. Late number ka na siyang sakyanan. Nag-unsam siya din hiunahan sa amo. Kung anong naaman na makapark niya sa sudang iyang sakyanan. Nag-unsam na siya diha. Ginoo ko. Namugnaw ko. Natuog na di ayang imong asawa. Magpasalipod ko. Tingalig makabantay sila nako. Katong naging niya rong urasa. Oo, sige, dali. Sa suot ka magpadayon og istorya. Gilutuan ti kasi imong paboritong sudan. Hirida, mao gini akong ganahan nimo. Dali. Ginoo ko. Doon ay babae si Alex. Ganin na naman kang wa mo tingog na ako. Doon na kay gipamati sa inyong lawas. Diin kagabi. Gabi. Di ba ningon man ko nimo nga dito ko sa ilang Anton? Bakakon! Cynthia, Kano sa alam ko ni mo gibuang ha? O kinsa ka na babae nga naas unahan? Kano sa alam mo nagsugod? Cynthia. Nga dumandog. Kung kano sa okay na ang tanan. Kung kano sa profesional lang atong mga anak, nga duman. Pasamta ko kung asa ko dapit ng kuwang. Pasamta ko. Cynthia, pasaylo ako. Maglisod kog biya niya. Unsa? Human ako sa obligasyon sa atong mga anak. Doon ako'y obligasyon niya. Doon na may anak nga nag-eskwela pa o nagkinahanglan sila sa kusuporta. Ginoo ko. Unsa? Malayas diha. Pasag di siya nga siya nalang usa diha. Nak, Kung dili ka mukihan niya kay matod nimo, bana paghihapon nimo siya. First layas diha ma. O kung dili gani gihapon ka mo patuo na mo, dilang kuya. Gupton gina na mo diha. Bahalag mawa ang among pagka-professional. dili ko makatugot, anak Meryl. Pwes patuo na mo, ma. Ayaw mo ang makaluluoy yung kaugalingon. Oo niya. Asa man ko paingon. Isip anak, nakaila na kayo minilang kuya nimo. Naibaw mi nga bisag mo offer pa minimo nga mutipon bisan asa na mo. Dili ka mo sugot. Mao naka-decide bing kuhaan na lang ka na mo og kondo. Naduol pa na mo. Aron magkinaon sa madali-dali ra ka na mo bisita. Nak, asa man in taon kong bayad, ana. Wa man ko'y trabaho. Kami ra mo'y bahala sa tanan, ma. Ayaw ka problema, ana. O nagsabot namin nilang kuya nga kuhaon tog balik ang helper na to sa una. Aron na kay kauban. Nak, Mapatuo na mo, mabi, please. Kay kung dili gani, dili gano'n niya ka makauyon sa mong buhaton, ilabi na gid nako.
Meryl. Sakit sa dughan nga naingon anime ni Alex. Gustohon man akong mukihan niya, pero kung muhaton ko na, maghatag ra gihapon kong kauwawan para sa akong mga anak. Lisod daw aton, nga pila na day ko katuig nga gibuang ni Alex. Sukad nga ako siyang nasakpan. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo katumangay galang kaagi ni Cynthia nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nag-ulahan anong nangyari sa ating dalawa. Anong nangyari? Uy, TDC. Regards na bang ako igagawin mo? Kinsa ikagawa pa? Ay, higher batch ko na to. Si Franco ba? Kaya ba ito kaniya? Ah, ikaw gid Ali. Basig binuang na to uy. Ginawa ko down. Kailan ko sa akong igagaw, no? Ganahan siya ni mo, day. Kaso, mauwam siya ni mo kay bright daw kay ko. Nyit niya. Gwapa ba yun? Hoy. Unsa na chika diha? Ha? Unsa man wala ko ilabot ani ron? Nawa lang gani ko kadiyot kay nagpalit og snacks, daghan kay magstorya diha. Wala day Zoe, uy. Nga ako igagaw, manggoan yung si Franco ba? Nangregard sa itong gwapa nga amiga, si Daisy. Ay mao ba? Uy day, gupuhan na bagi ko anang Franco day ay. Kung manguyab gani siya nimo ba, sugta dayon ha. Anugon, maadto pa lang unya naslain. Day. DC, thank you ha. Nga wagi ka mo balibad sa akong invitation. Okay ra Franco uy. Tan-aw na ko nimo buotan man sad ka. Pasensya kayo nga narati ka din ni mada sa fast food restaurant ha. Kung saon mo, may kaayos budget good. Sa ako rin allowance, di sa gustong mga yun nilang mama o papa ani. Franco, okay na kita ayo. Di man sa ko himili og kaon. Sige na, mga na ta. Then, human, nanganatag sini. Okay? Busy, taw-taw sa gyud nga nagsigit ag kuyog. Pwede ko manguyab nimo? Franco ang tinuod. Nakagusto man sa kunimo tungod kay buutan ka. Ug tan-aw nako responsable pag-cute. Oh. Kinsa ka babayhana ang dili makagusto nimo sa? Tinuod? O laki. Gisugot na ti ka. Yes! I love you, DC. I love you too, Franco. Gabihan ni si Ay, hapit man maabot sa dunggan. Uy, ikaw ba? Wala lang yung kailaing trabaho, no? Basta vacant na to. Magsige na lang yung kag-atubang na mo sa phone. Sila naman sa akong igagaw, day. Ay, wag yung nagtela itong amiga, oy. Uy, mao ba? Kamu na di si Franco? O, day Zoe, kami na. Wow! Uy, congrats, day. Hala, uy, lahi rag yun. Daisy, uyab na di ay mo ni anang Franco. Ma. Ayaw na lang pag-deny. Kay doon ay nakatug-an ako. Huwag yung ka makapugong sa imong gibati, no? Graduating ka na ra ba? Tingalig mauraw niya na rason aron mapadong sawa ang among kahago ni Papa ni mo. Ma, isaad na ako. Di na mahita po. Doon na may kasabutan ni Franco, mga dili gyud magpadahang to, dili may makagraduate. Ay siguro alang yun na, Daisy. Kay mapatyan ka mag-isamahan ni mo ba? Nahibaw na ra ba ka to? Ma. Mao na, Franco. Kung mahimo, di lang kita magpakita og affection din sa campus, ha? Namogoy tigsumbong ni Mama. Oh, mao ba? Oh, sige. Waray kaso na ko na, DC. Ang mainong dano na ko, nakita. Uyab na taga. Basta baya, di ka magpinuang na ako. Pinuog ko taon. Kabuang sa dako no nga magbinuang ko sa Beauty and Brain sa campus. Sus, atik. Promise, DC. Di lagi ka binuangan. Mahal ti ka. Mahal kayo. Mahal sa kay ka, Franco. O gisalig ko nimo.
Recorded by Radio Mo TV. Congratulations, babe! Dali aras panahon nyo. Muna kanus alang tong nanguyab ka na ako, di ba? Maugid, babe. Karon unom na takatuig ug niya. Graduate na gyud kog college. Wow, cute. Proud na ko ni mo, babe. Okay, ikaw po. Proud kay ko nimo. Sige lang. Ikaw na po ang sunod mo graduate. Congratulations! Thank you! Congrats, Franco! Uy, makasuya kaayo mo ay. Walang kupas na pagmamahalan. Salamat inyo ha. Nako. Ato ta sa amo ron ha. Paghikay si mama. Babe, thank you kay ha. Nga wag kang palibad sa akong hangyo nga musuri din ni Samo. Siyempre. Ingon man ka na kay importanteng istorya. Huy, kulbaan ba yan ko? Unsa din na, babe? Babe, mular ka ko sa gawas. Babe. So, magkalagyo day ta ini? Babe, sige lang kon. Total, para man ni sa atong ugma ang akong buhaton. Babe. Oh, ilang ka magod. Oo. Nagunauna pala ganit ko nga malayo ka na ako. Muna na magkikumot ang akong dugan. Babe. Ilong na. Nabitaw Facebook bitaw. Pwede na ta magtawag-tawag agad para mawagtang sa kamingaw ba? Pero, bitaw, babe. Basta ba ha? Ay, pangitaglain dito. Dakan na pagkwapa dito. Babe, promise. Di na may tabo. Hmm? Eh, imo magkukyakan. Babe, pasagti ko. Please. Pasagti ko sa kubuhaton. Babe. Day, gamay na lang gid ang atong antuson. Makagraduate na gid ang tulo. Pila na lang gid in taon ka buwan. Magyod! Happy kay ko para na tong tuloy. Friendship goes git kay to. Mao lagi. Oh. Uy, ngano ka, uy? Grabihag panghupaw, ah. Ninot magod unta ko niya pa lang si Franco in graduation nato, no? Ay, hala no. Okay na nabis mo. Manawag na to ni mo akong igagaw. So, dili magbuol, okay? Grabe na ginailang gugma, eh. Grabe na gyud. Grabe, mura kami niyo na magiging tao niya itong amiga si mo igagaw, Ali. Saba mo, uy, pataka lagi mong tabi. Yay! Congratulations, Nato! Finally, nakagraduate na kita! Yes! Finally, nabayra na gyud tanan atong kahago. Mao gyud. Guys, sige na ha. Mauli sa ko kay manawag to si Franco na ako. Mangluod unya. Oh, laoy na on. Sama ay. Ano? Atong laag ani unyo. Ay, sige lang. Manawag na ko later ha. Mag-abot lang ta ninyo, okay? Bye! And congratulations, Nato! Babe, congratulations! Happy kay ko para nimo. Thank you, babe. Thank you. Pero, nindot unta ko naapa ka din hiya. Babe, sige lang good. 1 year na lang atong paabuton, di ba? Yes, babe. Yes. Gimingaw na kay kunin mo. Mas sigari ako. Gimingaw na sa kay ko nimo. Basta baya naaragit ko din nagpaabot ni mo, babe. Love kay na ka. Love sa kay ka, babe. Gaon sa naman ka, ha? Wa pa ka magilis? Maglaag man ka mo ni Ali ug Zoe. Oh, lagi. Di tabay ako ganahan mo kuyog, babe. Kay basin, masamok imong una-una ba nga naglaag-laag ko din No. Babe, okay lagi ko, ha? Gusto ko nga mag-enjoy ka.
reward na lang sad na sa imong self ba nga nakagraduate na gyud ka. Okay? Sige, babe. Thank you. Mag-prepare sa ko, babe, ha? Kay nag-text na po sila na ako. I love you, babe. I love you too, babe. Oy, Daisy, nagunsa pa man ka diha, oy. Nakay bisita din ni, oh. Gailis pa ko, ma. Nanangid baya ko ni mo, ha? Manglaag meron nilang Zoe o ni Ali. Ay, oh, lagi. Pagdali diha. Ganina karaman diha. Ato ba nga sa ningin mong bisita ka diyo, te? Importante ko, no? Lagi-lagi pa daw na ko gawas, ma. Babe! Congratulations! Franco? Uy, Franco! Franco! nila ka man good. Wa ka malipay nga ni anak ko, ha? Makakot kay ka. Ingon ka usap pagkakatuig. Oh. Isulti lang ako to nimo aron i-surprise ti ka. Nay? Gahapon na gyud ko naabot, babe. Babe, I miss you. Babe. Kasweet gid nga akong pinagaw eh. Nahala, sige. Biyaan una ta mo, ha? Thank you, aning chocolates, Franco. Excuse me. You're welcome, ta. O kani, para nini mo. Ay, thank you, babe. Thank you. Happy kay ko gani agit ka ron. Thank you. Para good. Tayo pa sa. Ano ba? Mula ka nga, sexy kay imong sulok. Agoy, di kini pwede na ako, babe, ha? Ha? Sexy day ni. Nag-dress naman ko, babe. Di man kinamupo, oh. Siya ba yun? Joke, Roy. Babe, free kang musulob sa gusto ni mo sulobon, okay? Oh, kunay pabuang-buang dia, mag-ampol na isang daan. Neso, sa bugero. Tara na. Naa silang Ali ug Zoe sa venue. Ha? Wait, ha? Ay, kung na nga, kahibaw sila, ani. Yes, babe. Ikaw rin wa mahibaw. Hala, no. Ay, ikaw, Mike, ikaw mo nag-surprise, babe. Believe ko ni mo. Siyempre, ikaw na guna. I love you, babe. I love you too, babe. Wise men say, but Dili gid ma-explain ang akong kalipay atong hikayon na. Ug wa na ko'y lain pang pangayoon sa Ginoo. Karon, minyo na ni Franco ug may duha na ka anak. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. I stay. Recorded by Radio Mo TV. Mao ko mga higalang kaagi ni Daisy nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan. Can't help falling in love. Like a river flows. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamu sa mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon. Handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O bagay para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atuwa tampo nagdasangan nga Dalin. Recorded by Radio Mo TV.
Ayaw na lagi kog sundi, Lawrence. Di lagi ko mundag sunod nimo basta di ka musulti na ko sa tinuod. Unsa pa man nga kamatuoran imong gipangita? Isultihan na ganit ka, di ba? Wa ko'y gusto nimo. Lisod ba ko din ang sabton? Di ko mo to. Kay nakita na ko sa mga lihok nga nakagusto sa ganako. Lawrence. Masabay nakpugong nimo, ha? Ay ko ina nga si Althea na pod ang hinungdan. Kay naminaw kasi mong best friend. Dili man sa ingon, ana. Nahibaw ba siya kung siya makaayo na ako. Og siya may nag-ingon na ako nga pang chicks kung nakaayo ka. Sa una na lagi to. Dili na karon. Dalin, please. Uy, isa ko. Lawrence. Please, hatagi sa good chance. Kausa lang. Please, dali. Unsa? Gisugotan ni Mas Lawrence? Oday. O sa may nasud si mong utok dalin? Ngano man ka? Ano ka bahot naglaki, uy? Dili man sa ingon, ana, day. Pero, naibaw ba ya ka ha nga nakagusto sa gyud kong Lawrence? Unya tanaw ni mo. Makasalig ka niya. Althea, please. Bisag karon lang, suportahi ko. Maura ni gipangayo na ako nimo. Ay, bahala ka, uy. Total, dako naman ka. Basta kay ako, wa ko'y pagkuwang sa pahimangno ni mo. Amiga ti ka. Kung gusto ti kang protektahan. Day. Nak, hatagi in taon mig apo ni mama ni mo eh. Mga tiguang nabaya taon mi. Gusto na mo nga naapamig kusog nga makigduwa o muhagwa sa mong apo. Pa, wa pa na sa mong plano ni Lawrence. Busy pa kayo meron sa mong mga trabaho, good. Naasa man ang inyong pagtrabaho kung wa pa mo'y pamilya. Nak, sultihan ta ka. Lami sa pamati nga na ay padulnga ng inyong pagpaningkamot. Kay may kaugalingon na mong pamilya. Nagaganda sa gyud ko ni Lawrence pa. Lain sad kaayo ako may mo propose niya, di ba? Lain gyud. Ug usa pa. Ayaw kog ina nga nagplano ka magpakasal ni Lawrence kung mag-propose na siya nimo. Nganong dili? Oh, nabuang na gid kadalin ko mauna. Time para good, Althea. Unsa gid problema nimo ni Lawrence? Maayo man ang dagan sa among relasyon sukad masukad. Kay wa pa man nimo masakpi. Althea, ako ha. Wara ba gyud ko manghilabot sa imong love life, ha? Kung dili ka mo undang og panaot ni Lawrence, basi ka to pa nag-amiga mo ay magguba. Dalin. Nagunaw na sa Althea, babe. Makabother lang gid kaayo ba? Ganong kontrahan gyud kaniya. Umano ta kay gibuhat nga daot ta niya? Nahibaw ko nga wa say salig nimo tungod sa imong past. Pero nag-usap naman gud ka. Wala siguro na yan nakita kay sirado lang yung utok. Ayaw na pagpada sa stress. Anniversary ro na to. O gusto na ako nga special ng adlaw natin duha, babe, di na rin ako dugay-dugayan pa. Darling, will you marry me? Lawrence. Yes. Yes, Lawrence. I love you. I love you too. Recorded by Radio Mo TV. Ay, salamat in taon kay kaslunon na gyud mo nak. Dong, pagbuhat tayo mong apo na mo, ha? Naara yun, tito. Papa, pagpapanan ako kay excited na kay kus kong apo. Pa, magpakasal sa mi ha. Unya na nato istoryahan ang bahin sa apo. Unsa? Ihimon ko nimong maid of honor? Oday, gusto na ko nga naakas akong kilid sa adlaw sa akong kasal.
Sure na gid ka nga magpakasal ka niya? Sobra pa sure, day, Althea. Please, suportahin na lang ko sa kong kalipay ko. Okay, sige. Bahala ka. Thank you, best friend. Naglibog na gid ko kung unsay motive sa kasal, day. Kalma lang, good. Stress ra kaayo ka. Hi, this Lawrence. Kaya na mo ikaw mao'y nag-prepare ining tanan. Busy sa trabaho, eh. Sige, og overtime, kaya aron ko na makalive sa inig honeymoon na mo. Mao ka na rason? Naanasad ka. Naniguro lang. Pero sige lang. Wa may aso nga makumkum. Althea. Ma'am, ang imo lang maid of honor may wa makasukod sa iyang isulob, no? Yes, ma'am. Niingon man to siya nga muanhi siya, pero wa pa man gyapon hangtod karon. Excuse ma'am ha. Hello, Day. Asa naman ka? Day, dili ko makaana. Lako importante nga lakaw. Ha? Unsa man ha? Basta, sige na. Kay nagdali ko. Bye. Asa mo ka to siya? Si Lawrence. Hello, babe. Nag-uban meron sa ato organizer. Mayo noon. Kaman na sa'y bahala na, ha? Ha? Dili sa ka makaari? Na ako emergency meeting. Storyahin lang ko niya ko kung unsay nasabutan ninyo. Pero babe... Sige na, ato na ko, ha? Dali ko. Sige. I love you. Hello? Babe? Mura raman kong magpakasal sa kong kagalingon, ani. Murag ako rin interesado sa kasal. Ang organizer. Hello, ma'am? Ma'am, wala laki angay mahibawaan. Ha? Unsa man na? Wan, nagtawag taxi na sa motel. Wala kita na ko nga, nisod si Lawrence yung nabutor. Manya pa taon-taon, nisod si Althea. Unsa? Asa nga motel, ma'am? Dili lang unta mao akong yun-una. Please lang. Si Althea naman sa pultana. Althea! Dalin? Ang ano niya ka? Ikaw mo'y angay na ko pangutan-on, ana. Ganun ni amang ka? Naaba sa sud si Lawrence? Ha? Sulti! Oh, Unsa? Althea, abi pa na kong tinuuti kang amiga. Idol man day ka? Suko-suko pa ka nga nagkakami ni Lawrence? Maode ay naliki gusto niya? unsa? Daling? Althea? An? Nanangatong yun. Althea? Troy? Althea, nga na nagkuyog sila sa imong uyab. Mo sunay gusto na ko mahibawan. Mong ako silang gisundan. Mga bayot mong duha? Dalin, big. Sa ilaw ako. Paminawas ako. Samtang nagkaduol lang atong kasal. Wala ko makasabot sa kong kagalingon gud. Na-attract na kong laki. O si Troy. Usas akong... Hayop ka, Troy! Animal ka! Animal ka! Althea, sakto na! Huwag gini ko masayop! Dili-gini ka kasaligan hangtod karon, Lawrence! Huwag kay ayo! Althea, sakto na lagi. Dili na ta mag-usik sa tong oras na nila. Unta magmalipayon mong duha. Tana, Althea. Dalin! Ang dahilan kaya di mo na ako Naglibog yung kung unsaon ako pag-react ato higayon na.
Siguro, kung babae ang gipuli ni Lawrence, mag-wild dog ko. Pero gipulihan ko niya og lalaki nga sama niya. Sakit, pero dawat na ako. Og pasalamat na lang sad ko, nga wa pa may makasal una to nahitabo. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga igalang kaagi ni Dalen nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagulahan. Siya ba ang dahilan? Siya ba ang dahilan? Di mo na ako. Ang mong kaagi gibahatan na sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Regalans. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papera sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi kinaglibot sa sakaap. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo pagpaminaw. Ngayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw, ining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Taguwa lang ko sa pangan nga Damian. Apan sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kung alam mo lang. Kung alam mo lang. Recorded by Radio Mo TV. Ug noon ka mag-pusher din sa tunapit. Gani, may baw man ko nga sudawas ka spisuhan ba? Trina, andam kong mag-usab para nimo. Kaha? Damian, ipakita na ako nga mag-usab ka. Tingali, hatagan pa ni kag chance. Unsa? Di na ka mo supply? Undang ka? Di na bay. Uy, ang saan na nimo? Namaro ni source of income nimo. Bahala na. Ngita ko lang trabaho sa kanang parong mo. Yay, murag seryoso naman kay kang Trina bay. O bay, mahal ako siya. Buhaton ako ang tanan para niya. Kung kinahanglan niya, mag-usab ko sa kong kinabuhi, aron hatagan lang ko niya chance, ako nang buhaton. Bay Damian. Mayong gabi ma'am, sir. Ganong gidana ni mo din, Ay, sa'y nag-ingon ni mo nga dad o ni mo siya din Ma, pa. Tao nga kigatubang si Damian ninyo. Please lang, hatagi na sa chance nga maka-split car ninyo. Unsay toyo ni mo? Sir, ma'am, mahalog pinangda kay nako ang inyong anak. Og nahibaw ko. Mamatago din sa tong dapit ang klase sa kinabuhi nga akong gisudlan. Pero, hagbayar ko ni undang, sir, ma'am. Tungod lang sa inyong anak. Unya-unsa man nga tarong nga trabaho imong nahibawan. Naaka? Sakto. O sa mga klase as panginabuhi ang imong ibuhi ni mo sa mong anak pananglit dong. Kuan, sa pagkakaroon, sir, nag-sideline na ako construction worker. Kami do, di mi dato. Sakto lang ang among pagpuyo. Ugwasan mi mangandoy nga makabana among anak og dato. Musuporta mi niya siyang gusto. Pero kung sama naman lang sa gani nimo yang pilion, muwag manghilabot gid ni. Baong pahawa na din sa amo ha. Kay bisag kung sawa nimo. Di mi musugot nga ikaw mauyab sa mga anak. Sir. Unta makasabot ka sa akong mama o papa. Unya nang ingol ato yung reaksyon. Nakasabot ko. O nakasabot sa ko kung dili ko na masudton. Pina. Saktom sila. Dakob
Bukan kong trabahoon sa kong kagalingon. Damyan, Wa ko'y ayaw nga pagkalalaki. Wa ko'y kapasigar mo mo. naaka, no? Sabi ni mo, proud ko sa imong kausapan. Og proud ko ni mo kay nag-usab gid ka para nako. Oh, Rina. Maong gisugot ati ka. Sure ka? Bungol ka, ha? Ingon ko, gisugot na tika. Oo, lagi. Yes! Yes! Uy, Thank you! kalma lang. Pero, naalang ko na kuyang niyo ba? Sige, usap na. Ato lang una ning itago, ha? Dili ko gusto nang maabot ng mama o papa ang bahay nato. Pero, wa ko'y planong itago ni hangtod sa hangtod. Tingali, mangita lang kitag saktong timing. Nakasabot ko, Rina. Og isa na ko, ipadayon ko gid ang akong kausapan. Hangtod nga makadawat sila nako para nimo. Damyan. Trina, sure ka nga imong ihatag nimo pagkapapahin ako. Nga no? Dili ka ganahan? Nahan. Mabdos ko. Kumo, mga tubang ko sa mga gilikanan. Recorded by Radio Mo TV. Kung mauna, wala tayo mahimo. Kinaan naman na. Buti pasabot pa nga. Dawat namin ninyo? Sir? Ayaw ko na ha. Nga okay na minimo. Kaya ang tudun, wa pagyapon mi salig nimo. Sir? Maoy huda-huda nga ang among anak lang ang among gipaburan rong higayuna. Pero kay ikaw man maoy amahan sa iyang gibaptos. Di na lang mi magyaw-yaw pa. Ma. Basta kay kinilay timan Bantayan pagyapon na mo ang imong kalihukan. Kay di mi gustong maamong ang among anak sa imong bisyo. Sir? Tuga naman kami undang, pero ang tudon, nagduda pagyapon sila nimo. Di sa ko makablame nilabay kay. May bawa maging sila kung diin kong ikan. Huwag nakasabot kong concern na sila silang anak. Unya, mabdos na master na. Naalakit ang gasto. Mo lagi ba? Mo pa niya akong pangitaan o paagaron. Maora nikita nimo? Uday. Sinsya na. Sa mo na. Huwag mo na gitabaho atong niyagi samahan na. Unya dong. Saon man eh. Mga nakal na rab ako. Ay, kabala ka na eh. Mangita ko pagi. Damyan. O bay, kung okay rin mo. Sasbayaan ni mo Nag-agwanta magkaanak. Kung balik pa lang kasi mong trabaho sa una, no? Wala rin doon tayo problema, bay. Di na ko gusto mapriso, bay. Sos, kapila man ka mapreso sa una, Unya, makagawa sa masadayan ka. Lahi na karon, bay. May umabot akong anak. Usa pa, isaad ko nga, mag-usap na ko. Ala, sige, bara ka. Kita ka pugson, bay. Ila may uslani mo. Sakit naman akong tiyan dong. Ito, bay? Murag ka anak ko naman ko. Tapa, di pa man mo, duri ba? Napabay, duha ka ba? Basta kay sakit agad akong tiyan dong. Nadala ko sa hospital, please. Dok, kumusta? Premature ang iyong baby. Kinahanglan og constant monitoring sa iyang breathing og heart rate. Ingon man iyang blood pressure. Dok.
Isa din ako. Ay, sulang ko galingon. Huwag isa. Oo niya. Asa ba ta kwarta ani ron? Nga na kinahanglan man dakong kwarta. Ano na guna na? Kinahanglan nga. Malig-ong pagbalik. Sige na, sige na. Okay na. Ako na bahala na. Basta dong, isaan ako nga dili na kapabalik pa sa una. Rina. Damian, please. Ay, kabala ka. Isaan ako. Wa kay laing choice bay. Hindi mo balik na gyud ka og supply bay. Kay makakwarta gyud kag dako ana bay. Bay. Pagpili bay, imong kinabuhi o kinabuhi sa imong anak. Bay. Nibalik giday ka? Daan pag lagi ko? Wala ay choice. Mas importante ang kinabuhi sa itong anak kaysa sa akong kinabuhi. So, ang imo pang anak mo imong pasanginlan, ha? Rinasabta ko. Huwag may mga kumpanya nga. Muhay rin sama na ko nga. Nagharag bad records. Ibo kang niliigo nga kong sweldo sa construction. Uy, mapriso ka! Pag-unsa naman namin sa imong anak, ha, Damian? Rina. Unsa ka no? Sir! Sir! Sir, maluoy mo! Please, maluoy mo, sir! Sorry, Day. 5 years? 5 years kang mapriso? Papagani buwan si Inday pero di ara sa kadinisprisuhan. Nako'y gitibigan ng kwarta dito sa ato. Gamita to nimo sa itong anak, ha? Para to nimo niya. Damian, ano man. Trina. Mas importante ka na mo kaysa sa kwarta. Wala tayo mahimo. Dahil isaan ako nga. Inigkawas na ako. Doon na ba magpabuton? Please, Trina. Mahal kita mo. Ayaw ka bala ka. Magbisitahan ko ni mo din eh. Taon-taon sa nga huwag yung makabisita sa Trina na ko na. Kumusta na kasi na sa akong anak? Nung saan kayo balita nila? Uy, nakagawas na di ay ka dong, Damian. O, Dang. Si Trina. Ha? Uwa di ka mahibaw dong. Ha? Nga naman, Dang? Uwa naman si Trina din he, o ang inyong anak. Nagpakasal naman si Trina og foreigner. O tuwa na sila puyo sa laing nasod. Kuyog ang inyong anak. O, saan, Dang? Kahit tagal na rin pala. Kahit
tagal na Bisag niya ko nga posibleng wala ko'y balikan pa inikgawas na ko. Pero nilaom gyapon ko gamay. Ug ako orang pangandoy nga unta, makakita ko balik tuhon sa akong anak. Bahalag dili ko niya ilhon nga man. Hindi na nagkutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Damian nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagulahan kung alam mo lang. Kung alam mo lang ang magpakita. Mana so sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa kawit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Dandy, sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kalaguluhan, Father and Son. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Maganing usa ka lalaki nga taga Basyawan, Davao Occidental, apan ana karon sa Santo Tomas, Davao del Norte. Ang tumatatampo naglasengan nga Dandy. Recorded by Radio Mo TV. Dong Dande, sabad man ron. Kuyog ta nga managat ron ha. Sige pa, ganahan kayo ko. Sige, handa mga ito mga gamit. Oh, imong ikuyog sa pagpanagat si Dandy, no? O day, kay sabad man ron. Ah, nahala, sige. Andaman ta mo og inyong mabahon, ha? Mayon taog, dagantang makuha nga isda ron pa, no? Aron na itong mabaligya o makapalit sa tagbugas. Basta day maluyan ta karon sa Ginoo, dong. Dong Dande. Paminaw ra gud nako, dong, kay nako isulti mo. Unsam na pa? Di ba mag-graduate mo ka sa elementary karon tuiga? Opa. Pagtarong gid og eskwela, ha? Aron, dili ka maparehas na ko nga usa ka mananagat. Maka-eskwela na ko kay school. Pa-eskwela ko din nga. Manikamot ko nga mapa-eskwela ti ka na. Salamat pa. Ato na ning biraw lang pukot. Okay, tagan lang isda o. Nalas. Ala, sige, bira. Kaya ato ning ibaligya ang isda dito sa imong iyan. Uy, kadaghan gud og kuha ninyo Manoy. Kaloy aning taon day. Makapalit na gid mi og bugas anit ya. Oh, ini kuyog be ka ni Papa himos pagpanagat? O tiya. Ay, maoda ay nga daghan ka og kuha Manoy. Kay giswerte day kay kuyog man nimo si Dong Dande. Ikaluyan lang mi sa Ginoo tiya oy. Kalingaw gid ining bata, oy. Derang bayad sa isda, oh. Maayo hinuon kay daghan mong nakuhang isda. Ikaluyan lang sa Ginoo ma. Derang sobra sa halin sa isda kay namalit na lang mindaan ni Dodong o atong maggamit din sa bahay, day. Uy, wa na ninyo kanaang inyong baon? Wa na lang kay wa man gutom ah. Unsay wa gutom magod, nga wa man kay kaon pagikan nimo. Ako kay nikaon mong kudaan ma. Maayo ka kay nikaon kanak. Kinis papa nimo, wa gid tayo suod ang tiyan ini. Ay, nangita magudog sakit sa lawas, uy. Simanan na ba yung akong graduation? Oh, mau ba, Dong? Sige, maghikay ta na, ha? Mag-andam tagdaghang sudan. Kung sa mga sudan na ang imong andamon pa. Magtuwa ta og
Magsugbat ang daghang isda. Kuya, Papa, oy. Isda di gyapon. Congratulations, Dong Dandi. Salamat pa. Congratulations, anak. Salamat, ma. Congrats, Kuya Dandy! Oh, thank you, day Milani. Haya-haya, Kuya Dandy, ah. Mag-high school naman. Puhon. Ma, at na ko ha. Sige dong. Pagtarong gyud og eskwela ha. Kay high school na baya ka. O ma, kaya kung mahuman ko eskwela, o makatrabaho na ko, makatabang na ko ninyo. Recorded by Radio Mo TV. Dong Dandi, sabadon man ron dong. Usa man, mukuyog ka na kusdagat? Opa, makuyog ko mo. Sige, handa mga itong magamit. Moadto na sa bus dagat. O day, huwag ako nang ikuyog sa Dandi. Kaon mo daan ha. Sa dili pa mo manglakaw. Yan na mga oninig-uli na mo eh. Mayong tagdagan tag makuwarang pada. Masid day kaloy antas Ginoo. Ano pa, iwan. Magubo na ug atong ibutan sa plastic ang atong gisulob. Ha? Umana ang atong gisugo nimo. Sige na. Opa. Sulob nagbalik ang imong sinina kay wala may uwan. Okay sa timong style pada. Pero wa pa ta gubo ganiha. Basa na nga itong pangsulob ron. Maugyod. Ato nang itaktak ug balik ang atong pugkot aron makakuha na tag-isda. Nangunsa ka pa? Dong. Sakit mo na kuntiyan, pag-abot ng misbay. Ato na lang tag doktor dong. Ato nang ipa-check up. Ayaw na check up dahil kay huwat ay kwarta. Aplasin na lang ko, kay panuhot rin eh. Moadto na lang lagi tas doktor. Kay basi kunsa na na. Di lagi ko muadtong doktor. Ugma muadto tas tambalan kay ipasubay ko ni. Kumusta naman yung lakaw pa? Ipadautan ko May sulti sa tambalan. Too, makaanang gipadautan, uy. Basi gi-ulcer lang hinuon ka. Kay pan may mga mapasaran og kaon. Karon lang ka na mo sa doktor pa, oy. Ayaw lagi ko ninyong dagang doktor. Ay maayo ra lagi ko ining akong gibati. Kumusta naman ka pa? Okay ra ko, dong. Di na ko makakuyog ni mo sa pagpanagat pa. Kay dagan naman ko buhaton sa kong pag-eskwela. Okay ra. Ayaw kong kabalaki. Ang imong atimanon, ang imong pag-eskwela, ha? Kinahanglan nga magka-graduate ka gyud sa high school, dong. Buadto ka sa imong uyuan dito sa Davao? Nga may ka dito? Opa, kay gusto ko nga makabawa sa iyong trabaho. O garos nga makatabang ko ninyo.
Nahala, sige. Ikaw ang mag-ikot. Wala problema. Ako dong. Aron makatulong ka sa akong trabaho. Salamat, Tio. O kung masakto ka na sa edad, paningkamot nga magkakuha kag lisensya, ha? Aron bisag asa kay labay, mabuhi na ka. O, Tio. Gaw, yan malagi ka sa Davao. Ugaw, gisugo ko ng tiya. O sa may gusto ko ni mama ni mo? Ugaw, kinahanglan mo pauli sa ato, gaw, kay namatis papa ni mo. Musa. Pa! Pag-arutan mo malini mo! Mga ano mali! Ano namatay mo si Papa? Grabe na ang iyang gibati, Dong. Magsyagit na sis kasakit. Og diligid sa magpadag, doktor. Ang to ginabugtuan sis kinabuhi. Pa! Time to make a change. So much you have to know. Pila na katuig ang kalabay, sukad nga namatay nga akong amahan. Ug karon minyo na ko, ug may mga anak. Pero di gid ako malikayan nga makahila ko kung mahinumdum ko sa among banding ni Papa. Dili lang kutob, ug daghan kayong salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mo kito mga higalang kaagi ni Dandy nga taga Basyawan, Davao Occidental, apan ana-ana karon sa Santo Tomas, Davao del Norte. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalohan, Father and Son. How can I try? Ang mga kaagi, gibata no doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kabit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa